Cadet Chawi, are you ready? I am your commander. Sir, ready na sir. Karon Chawi, dili ako yung instructor, kundi si Sarge Kentoy. Galasgaw, Major. Ako di mo instruct, ane? Aw mo bagtik ni mga Oh Sarge, ikaw sa mag-instruct ane. Kay mo'y sugo sa taas. Copy, Major. Ako na bahala, ane. Galasgaw, Major. Namukol na maka, Major. May problema sa akong tutoy. Ay, pasensya kay Major. Na-distract na ko, Major. Okay, you can start now. Understood? Sir, yes sir. Simut mga sir. Ay, galasgaw na yung problema. Gusto na yan na simot ba kung nanimaho ba ka? Bawal sa arm ni baho. Sorry sir. Ikaw, kadete. Physically fit ba ka? Yes sir. Physically fit sir. Hala, ito ni check. Physically fit. Karon, kadete. Ang akong i-training sa imo ha, usaha ang pagsumbag. Blow, blow. Jab, jab. Tawag ka na sir. Ang tawag ka na, maibalan rin mo niya sa office. Copy sir. Masaligan jud ka Sarge Kentoy. Ayaw jud ko pakaulawi sa tong mga estudyante. Kadete, atong i mo. Kamot! Blow, Blow. jab, Jump. blow, Blow. jab. Jump. Si Sarge jud kabuluy nga na oh. Kadete, paspas ha. Blow, blow. Blow blow. Jump, jump. Jump jump. Blow, blow. Blow blow. Jump, jump. Jump jump. Blow, blow. Blow blow. Jump jump. Blow blow. Jump jump. Unsa ba na sir? Akong i-check mo zipper, medyo abresh. Pati nyo. Blow, blow. Jump, jump. Jump jump. Blow, Blow blow. blow. Jump, Jump jump. jump. Concern pa sa zipper oh. Blow, blow. Jump, jump. Break. Sunod ka. Dapat magdala kang sariling towel ni mo. Kadete, para dili kay kasington, para di kay kamahal. Very good. Very good. Okay, continue. Blow, blow. Jump, jump. Blow, blow. Jump, jump. Blow, blow. Jump, jump. Master pa. Yan na tagod. Ana. Kawi, ana ba? Ana. Okay, 1, 2, 3, go. Blow, blow. Jump, jump. Will train kay mga sundalo dere. 1, 2. Stop, kadete. Paminaw. Sisunod sir. Diri sa atong training, dili pwede ka balo ka manumbag. Dapat physically fit ka, dapat gahi ang imong tiyan. So kailangan na to og cuddle push up. Cuddle push up. Kani unsa na mapud ni? Sige kadete, akong i-demo. Dili ta. Pog ni akong tiyan. Pog ni. Yan. Okay? Count ta ha. 1. Oh. Dikit pa. Yan, very good. Okay, ikaw ha. Go, ikaw. 1, hop. Very good. Okay. 2. Hop, good. Yan, very good. Wala, napay tulo. Sulit na to. 3. Very good. Kahit ka para ma-relax. Very good. Gamit na sa gira inig magkamang-kamang. Kadete, pag-abot sa tinuod nga gera, kailangan kung naay magpabuang-buang hala tiraha. Saan magtira sir? Kung saan pagtira, kung naay magpabuang-buang, tiraha. Sabot? Igod-igod ba naman yung lubot Sarge? Sample ra! Go, let's go! Sir, unsa pa dapat ako matunan sir? Pinaka-importante ni mo matunan, dapat kabalo ka mo respeto sa mga opisyal. Inikita, respeto na yun. Example ta, sample. Sir, good morning sir. Nakauna ka sir? Wala pa lagi, ikaw? Wala pa po sir. Hala, sige, kauna ko, bi. Sir, bakit tumaga sir? What if babae itong opisyal? Ay, wala emotional intelligence. Ay sorry, babae dito sir? Dapat nakirespeto sa mga babae. Kasapat! Kadete, tinuod ang gigon ni Major. Dili lang dapat sa opisyal ng lalaki ka mahadlok. Dapat sa mga babae po. Sabot! Sir, yes sir! What if na opisyal nga babae sa imong tubangan? Mahayang, dapat imo ginaalalayan. Sir, sampulo sir. Ala, sige to i-demo. Okay kadete, demo ta ha? As if na nga babae ko ha? Sample lang ni ha? Okay, 1, 2, 3, go!
Okay ra ka, ma'am? You're my hero. Buhin ako. Kalas ko imo yung dugayo mo rin makakagusto. Usap. Hindi ako itudlo sa imo. Importante po ni. Isosotok. Usaon man na, sir. Kung tayo kami mga opisyal masakitan, dapat alerto dapat ka. Dapat ikaw una mo tabang sa iyaha. Kasabot. Hindi mo daw, sir. Okay, tanawa. Aray! Yung paba. Okay na ka, ma'am? Nay opisyal nga langit kayo. Bakit kayo? Tungtong ba? Na! Palabi, hindi mura. Balik sa pisto. How na ni mo pabait-bayot, sir, oy? Alam nga kay balik ng jug ko. Unsa, sir? Ha! Ay, bungol. Pangatuli ha. Pangatuli. Sarge! Ayaw kalimot sa jogging. Ikaw rin mag-jogging medyo, kinamukul naman ka. Usa, Sarge! Copy, Major! Okay, start na mong jogging! Kadete! Kaya ni mo mag-jogging? Kaya, sir. Hala, sige! Follow me! Sir, dali lang, sir. Ay, stress! Sir, hanga ka, sir, oy. Ani maguna kadete? Dapat inigdagan na to, dapat natin kinsulti sa uban kay 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 Sa ako walahi dapat Usa di dapat si mo, sir. Sa ako walahi SARS kintay bugdo og puday SARS kintay bugdo og puday SARS kintay bugdo og puday Kanara Sarge Kintoy Bugdo Puday? Yes, uy Ano, sige, sir. Ato tistingan. Go SARS kintay Kasi ka kamay Kintoy Bugdo Puday. Tama Kintoy Bugdo Puday. Okay na ka, sir? Gihangak ko. Anong gihangak ba ka, sir? Dugay na magkukuha na hilabtan Wow Usa nilabtan, sir? Tas Major Major Niapas mo ni ka Major Gisundan ta mo. Major, di na nyo kailangan mo susunod, Major. Dili. Kailangan ako bantayan ako mga estudyante. Concern yung si Major siya mga estudyante ba? Dili, pinili lang. Depende sa itsura. Itsura, Major. Musa rin na ako nga ni. Sir, inaw na ko, Major. Gwapo ka. Sige pa, Major. Gwapo kayo mga sundalo. Sarge. Gwapo ko, Sarge. Sakto rin makabugtong pante. Usi, pante. Pante sa mga babae. Pero kami mga sundalo, di may matak sa imo, galakgaw. Sarge, kung nababae ka, Sarge, piliyon ko na mo, Sarge. Pero piliyo rin nga naman, dili. Ay! Dili, ay, galakgaw. Lalaki man ta. Kamon doon na. Ayaw mo siya tami dya. Ayaw mo siya yung jogging. Sige, tara ka dito. Sobra na ha. Faster! Okay, tama na na. The training is dismissed. Ay, sa Sarge. Unsa man ciao. Sarge. Mian mo, Sarge. Unsa lami, uy. Kuy kita, Sarge, B. Kabastos di mo ciawi, uy. Wiki, Sarge ba? Major! Iya kong hilabtan, Major! Uy, tama na na. The training is dismissed.